What's up mga kababard? Nining kalibutan na guys. Dunay duha ka klase sa tao. Ang usa dato. Way kaduha pobre. Sa una, sa wala pa kay kuyhanaw, basta magasigot og dato, ang timailhan basi klase sakyanan, dagang kay balay, dagang kay kwarta, kung ilabi na dagang kay kasawa. Pero akong gibasay-bansay guys, naningkamot ko nga masabtan, paningkamot dala paningtiil, akong nasayran nga dili daingan ang sitwasyon. Ini maguni awa o paminawan yun ninyo. Niyang kalainan aning dato pobre guys. Una sila yung mga bisita nga murag medyo kay sila kaila. Aw unang approach paliw kubo sa imong sinilas o sapatos kay mapuling akong tiles. Niya magduwa-duwa pag atubang kay pasin niya kawatan ka. Kinag magunaw kay magkusina. Manudahan ay kapulisan. Niya kung tiri ka sa pobre mo bisita guys. Wa pa'y siguro iawan ka bisayang manok. Pali mo higop-higop. Niya hinig uli ni mo, pa siguro maka-bring house pa ka. Pihon ka kayo. Yan na ang kalainan sa dato pobre guys. Dako ang kalainan. Niya, inyong pamati. Kinsa man ang tinong nga dato ato. Kung abi-abihon ka maayo, dahil yawan pa kag bisayang manok. Dahil pa-bring house saan pa ka. Kung katong unang approach. Mabuling puno yung tiles. Yung nga dato. Maigo, mga kababay.